Gipotbot ni Cap Louie number 3. Sa diskurso ni Cap Louie, matod pa niya, gipamutol daw ang mga linya sa CCTV. Ang lungsod nagbutang og CCTVs. Same location sa akong CCTVs, unya gipang putol ang akong mga linya. Mauna nga off among CCTVs, duha na'y nabilin gikan sa 15. Unya gibutangan pa kog CCTV ni Joseph nga gaatubang sa akong bahay. So karon duha ang ni-function nga CCTV sa Kanupaw kay gipang putol among linya. Unsa to? Same location ang CCTV sa imong CCTV? Unya, gipamutol pa gyud ang imong linya. Klaro gyud kaayo nga butbot ang imong gisulti, Cap. Imong ipasumanginlan ang munisipyo nga maoy nagputol sa mga linya sa imong CCTV dihas kan Upaw. Atol sa radyo program nga panalipni ang lungsod, tataw kaayo nga gipasabot ni Engineer Clitos Caido bahin sa gitaod nga CCTV sa munisipyo. Ato ning gituyo nga ma-install ang mga CCTV to enhance peace and order sa atong lungsod through real-time monitoring and security surveillance. Og unsay nahitabo dihang dapita? Okay, sa pag-abot sa barangay Kanupaw, lahi ang atong location sa atong mga kamera. So, ang gipasabot, oy, bangag luwi, paminaw in town, ha? Tiyaw ba na ang imo pagka-istorya nga mura og asa ka, gisundan ka na mo. Pero ang imong gihulagway karon engineer, lahi ang ila, lahi po ang ato. Sa atong screen, makita na to ang gigreen nga encirculan mo ng kamera diha sa Kanupaw. Okay, sa Kanupaw na. Yes, ang atbangan na mayor mo nang puwa, mo nang sa lungsod. So, dili parehag location. Dili parang location niya. Butang DMB pula, niya mo ato mispikas para putlon ka. Okay, napo yung ubang mga location sa along the highway sa barangay Kanupaw mo nang nadiha Green to na po na makita. niya. Yes. Wa jud kay makitaan nga atong kamera sa lungsod nga atong giipon dana. So wag jud ta musakada ng pustiha. So why good chance nga atong naputol ang ilang linya or giputol man ganing kaha. Excellent. Naay ko'y Google Maps diha, diin makita nato asa nga linya dapit ang atong gi-install ang atong mga kable sa atong kamera. Oh, kanang green. Kanang green nga dapit sa ibabaw mao na ang mga location sa kamera sa Kanupaw. Ang ato kanang puwa nga na encircle. Then dapit po na sa bye-bye nga dapit. Bye-bye side. Bye-bye nga side nga kuan sa karsada. Aha. Nara diha atong mga kamera. So, completely opposite tayo. Yes, ma'am. Diba? So, dili pareho ang location nga nahimutangan sa CCTV sa Kanupaw ug ang CCTV sa munisipyo. Matod pa pud nimo, Unya gibutangan pa kog CCTV ni Joseph nga gaatubang sa akong bahay. ang CCTV nga gibutang matod pa nimo at bang sa imuhang balay. Natay PTZ gi-install diha kay kanagong dapit sa tulay unahan sa ilang bahay. Prone to flood area na. So ang ato kay I security see. man sa atong mga tao. So PTZ pwede sa matuyok na kamera. Pwede Okay. nung i-focus dito sa dapit sa Tulay. may saptulay. Pwede sapa. po na speakers kay accident prone area po nang ila dapit. Dili na para nimo, kapitan. Kundili para na sa pagmonitor sa tulay ug dihang dapita usa ka accident prone area. Dili man gani makit-an ang imong balay sa CCTV. Ang tinuod, ang tanod outpost noon ang makit-an nga imong gibalhin nga kanhi ay didto dool sa barangay hall ug karon imong gipaduol o gipabantay sa imong balay, kapitan. Feeling pud ka, no? Kapitan Mark Louie Mununggol, consistent ka sa imuhang pagka certified bot-boton.